Ikaw ba? Grabe ang paantos nimo sa kuha. Kay balo ba ka? Gimingaw na jud kay ko sa imuha. Gimingaw ako sa presensya mo. Sa una ari pa ka magsigig patambag sa kuha. Kung na kay di masabtan mangutana pa ka sa kuha. Pero karon asa naman ka? Balik kapag tandog ang kasing-kasing. Wala na kay simba-simba. Sa prayer meeting o Bible study, dili na ti ka makita. Imong kadasig asa. Asa na? Nagahulat, nagahilag, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Kasabot man ko nga nagtrabaho ka. Pero gahini pag panahon siya. Kay balo ba ka? Ang mga butang ning kalibutan walay siguro na. Ibin imong trabaho wala gyapon siguro na. Si Lord ang maghatag nato maayong ugma. Balik na niya. Kay balo ba ka? Sige ko paabot sa imuha nga mobalik na. Nangandoy ko nga makit-anap ti kagbalik sa panahon sa simba. Gipaabot ka niya. Was when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, he said, son, do you know I still love you? He called me back